day, students. Welcome to our CDI 1 Week 3 Day 3 video class discussion. I'm Sir J, and to those students from other school, thank you so much for dropping by. No, you are so welcome here, and feel free nga comment, no. And sa mga students pod or dili mga estudyante nga naga-visit or nagatanawa ni sa ato ang video discussions, comment lang sad mo, ayaw mo kaikog or kauwaw. So para pod maka-communicate sad ko sa inyo. And to my students out there, thank you so much for your full support. Thank you for always spending your time kauban ako sa ato ang gitawag na to nga sa ato ang klase. So salamat sa cooperation, and I am so happy nga nakita gid ako ang progress ninyo sa inahinay nga nagkat-on or naga-spend gyud time para magtuon. So without further ado, medyo taas-taas ba nga topic pod for this week. So ato ni siya ang gitawag nga paspasan. So may God bless you everyone. I hope okay na mo diha. So let's start. So gahapon naka-discuss na nako or na-discuss nato ang crime scene processing, no? So nakaibaw na ta sa mock rule didto. Nya pagkahuman pod is na-discuss nato ang methods of search. So naa dito ang gitawag na to strip method, double strip method, spiral method, wheel method, and zone method. So there are katong nga mga methods of search gitawag na tong systematic way. Kung unsaon pa maagi nga mag-search or unsaon pagkandak og search sa usa ka area, no, in order to gather and collect evidences, no. So karon ato i-discuss is ang right after na mahuman na to gitawag na to naka-gather na ta kay bawo na ta unsaon pag-search, how to search, nya asa na ma-apply nga method of search. So karon ana ta karon diri sa marking, tagging, and collection of evidence, and photographing and sketching the crime scene. So right after mahuman na tog search, so mao na sad ni ato ang next nga buhaton isip mahimong future investigator pohon or police officer. So after the search of an evidence, collection follows. However, any object or objects found must be properly marked, tagged, photographed, measured, and indicated in the sketch before its actual collection. So right after kuno gitawag na tog maka-search na or makapangita sa mga ebidensya, importante gina nga kolektahon. Pero before na siya kuhaon or kolektahon or i-transfer ng evidence nga nakuha diha sa crime scene, dapat ang kanang mga objects diha or tanan nga items nga ma-considered as evidence diha sa crime scene, dapat una properly marked, tagged, photographed, measured. Kumbaga, properly recorded na siya daan. Nganuman, what is the purpose of that? Para kung unsay mga objects or items nga naa diha nakuha sa crime scene, inig-report dito sa or i-present ana dito sa korte, it's mao gyapon nga same number, same item or object nga nakuha. So dapat recorded, mark or tag kay para malikayan ang gitawag nato nga pagpuno-puno or pag-iban sa mga ebidensya nga unta makatabang sa kaso, pagresolba sa kaso. So nakuha na to. So ang usa pod ana pod para maghatag gid siya kalig-on. Kay bisan pagsama sa akong ginaingon sa inyo, bisan pag unsa ka nindot or unsa ka dako, unsa ka lig-on sa ebidensya unta nga nakuha, kung wala ganay proper nga pagkuha ana or wala kanang proper documentation sa pag-gather ana, wala ra gyapon nay gamit. Mahimo ra gyapon ng inadmissible dito sa korte. So mas balihon pa nga gamay ra kay nga ebidensya pero properly documented ang pagkakuha, at the same time tarong ang pagkakuha nya natoy gitawag nga na follow gid ang process, then that could be used and it will be admissible in court. So okay, I hope nakuha na og klaro kay na. So sunod, marking evidence. So refers to the process of identifying and recognizing any objects in the crime scene by way of placing the appropriate evidence tag containing the description of the item, the date, and the initial of collecting officer. So kini ang sa marking evidence class, dili nila to lisod sabton nganuman. Kung unsay item or object nga nakuha diha sa crime scene, markahan na kanus-a nakuha, unsan ang item, and kung kanus-a na gikolekta sa kanang marking officer or collecting officer. Sir, asa may sample na? Kung nakabantay mo sa news or makakita ta dihag ka ng mga shabu, kumbaga kung sa drug cases, sa mga drug raids, no.
na makuha nga mga pakiti sa shabu. So dira kung kabantay mo nganong naanay suwatan na siya ang shabu. So kana siya klase kay ang ibalita na allege nga shabu pa na. Nganong mingon man nag-allege or gituhuan nga shabu man na. Kay kinahanglan pa man na dadon dito sa gitawag na to laboratory or sa crime lab ila pa nang i-test whether shabu ba gito or identify pa na. So sa tong pananaw bisan pagkailan tag unsay naong sa shabu mao na pero kinahanglan gyapon na siyang i-test. So mao na nga tag ikuha na siya, imarkahan na siya ang date at the same time kung kinsa ang gitawag na to nga nag-collect ana or nagamark ana nga evidence. So kung nay nakuha dito sa kuan sa butang talang sa drug raid nga 5 ka pakiti nga shabu nya mao ning pitsaha mo ning orasa so state mao na siya po same nga abot dito sa korte pohon mao pud to bisan pagdadto pa na crime laboratory class para i-test kung shabu ba gid na RD pero right after na gi-keep ra man na gi-verify ra man na right after kinahanglanon na dito sa kaso ipohon ipresenta as evidence then mao na dapat same lang gihapon. Okay, I hope nakuha og nasabta na sayon ra kay nang marking kung yung tag mark markahan nimo kumbaga. Sunod, collection of evidence. Refers to the actual gathering and lifting of evidence from the crime scene to the custody of the appropriate office. So when we say collection of evidence, gingon na to right after ma-record na nagitawag na to proper documentation para mas i-sum up na to no. Proper documentation sa pag-collection, pag-gather o pag-search of evidence. So karon mao nay pagkolekta sa ebidensya. So katong tanan nga mga ebidensya nga nag-gather or kuhaon nimo gikan sa crime scene dapat i-forward to siya sa gitawag na tog appropriate officer. So kana si appropriate officer dili na term ha. Meaning lang ana ang kanang tao nga or kanang institution kung asa na siya kanang possible or gitawag na tog angay ibutang nga kanang mga nakolekta nga ebidensya. For example, sa usa ka crime scene sa pagkaso sa pagpamusil. So na dito yung mga nakuha nga mga bala. So, pwede to siya mga balaha nga magatabang para ma-identify kung kinsa man ang perpetrator or makatabang sa puhon sa kaso. Isip magpamatuod nga kanang gitawag na to nga as evidence. So, kana siya, asa man ka possible nga appropriate nga tao or office kaha. So, syempre, mga bala-bala, mingon ta, syempre, ato ni si kawan sa mga balistician. Kaya sila man ay mag-identify kung if ever makuha to nga pusil niya, na ipo'y suspitsado nga makuhaan nga ug pusil niya ikuan sa i-test na kung i-compare ang gitawag na to adto sa bullet comparison microscope ang kanang pusil nga nakuha sa kanang suspitsado or sa katong tawo nga gisuspitsahan nga mao'y perpetrator nya nakuha sama sa dito sa kanang crime scene di magmatch di ba so mao na siya so kumbaga kung ang kanang sa kanang gitawag na to nga kung unsa nga type of ebidensya ang nakuha adto po na ihatag or ihatod sa gitawag na to office nga sila po'y nagabuhat ana di ba so kung may tagbala ballistics kung may tag sa drugs pwede ra do sa crime laboratory so there are lots of field no ang ato wide kay na so mo na nga dili na ko i-mention tanang fields kay malangay ta basta dapat tanan nga mga actual nga pagkuha sa ebidensya sa crime scene dapat adto na siya sa proper custody pod nga fit para niya. So simple. So photographing the crime scene. So in processing the crime scene, investigating team must consider the proper taking of photographs and making of sketch. So photographs should depict the actual scenario of the crime scene and portray the proper placement of individual evidence. So diri class ako sa ning stop ha. Diri natay gitawag og forensic photography nga subject. And di ba? So naamuha na nga subject forensic photography. So diha didto sa karon sa topic naga-discuss pa ko didto about sa gitawag na tog sa history sa camera, what is photography. Karon kay what are the basic parts, the components of a camera, the essential parts of the camera, what are the purpose of lenses. Inana. So dapat gihimay-himay pa nandoon na didto. Nga naman unsa may purpose ato? Para pohon ang gitawag na to nga photography. Kung gamiton siya sa police work, that is police photography. Dire sa in photographing the crime scene, are na ni ma-apply ang katong gitawag na tog police photography. So bingon tag police photography, gigamit ang photography sa law enforcement. So unsa man na sama ani gitawag na tog photograph should depict the actual scenario of the crime scene. So kung unsay naa sa crime scene
unsay mga evidences nga mga nakuha dito tagsa-tagsa, kuhaan na siya photograph, ang area kung asa na nahitabo, tanan nga details i-take sa photograph nga naman. Ang pagpicture man good mo kuha siya kung unsay actual nga naa diha. Sir, edited naman karon. So sa korte class kung maingon tag na edit na apo nay pro ana maga-detect kung edited ba na or dili. Okay? So muna siya no nga importante kayo sa inyong forensic photography nga makaibaw mo na or nanamoy background. Kibaw na mo sa basics. Kay nga naman puhon possible kini nga role isip usa ka police photographer or investigator nga photographer dapat or gitawag na tog forensic photographer. So kana gitawag na to tog ma-apply ninyo. Kung tan-aw ninyo class tanan na to nga topics class, connected ra ni tanan. Maong failure ninyo sa usa ka subject possible na nga maka-conflict sa lain ninyo nga subject. Mo bitan nang naatay gitawag og prerequisite subjects. Kay di ka pwede maka-proceed ana nga subject unless nakuha na ninimo nga naman connected ra ang tanan. So kung nagabinuang ka sa usa ka subject nimo, possible gyud nga naa gina epekta sa lain nga subject nimo. Okay? So muna ako nakita ninyo lah connected ra gyud na photograph nag-mention na gini diri sa police photography na mo na ani. Yes, it is. Kay connected ra ni tanan gyud. Okay? So muna nga kay bawo na ka diri igabot nimo diri dali na lang kay bawo na kag-unsay concept para asa day na. So mao to no nga in processing no the crime scene dapat gyud ang gitawag na to nga naagid tay i-conduct nga ang usa ka investigator nga pag-picture at the same time pod pag-sketch. So kana siya. So moreover, all individual evidences must be shown in the sketch with a precise measurement. So all these procedures must be written in the investigator's notebook. So gawas nga mag-take og photograph or picture ang gitawag na to nga investigator sa crime scene as well as sa mga individual evidences nga naa diha, dapat pod is maga-sketch pod siya. So proper measurement kumbaga. So kung unsay distansya sa evidences nga manakuha tagsa-tagsa, unsay area sa gilayon sa lawas sa biktima og sa item nga possible nga gigamit. So mga inana nga details. So ibutang na siya sa sketch. So asa man na siya isuwat sa investigator's notebook. Unsa man ang investigator's notebook? So it refers to the pad of paper such as work pad, tickler, or notepad, and the like which is used to remember the details regarding the commission of the crime, and in any manner aids the investigator in refreshing his memory to recall matters related to the case under investigation. So sa usa ka investigator class, it is very important and essential nga dapat naa siya ginadala-dala always gina class nga as workpad, tickler, or notepad. Unsa may purpose ana? Ang usa ka tawo class, I believe, dili ra ako sad sa mga kanang gitawag na kog mga successful nga tawo, pa ko kakitag successful nga tawo nga wala sila isuwat ilahang mga gitawag na tong mga important nga mga plano. Ngano man, ang atong hunahuna class daghan kitag hunahunaon gyud. Negative, positive, tarong or di ba daghan samo tag sa trabaho, pressure. So dapat ang usa ka investigator, you cannot rely on your own memory man. Gyud, dili gyud na siya malikayan nga malimot ta. So for you to mas mapadali ang paghinumdum kanang tanang important details, most especially dili ra usa ka kaso imong handulan, di ba? So mo na nga mas maayo gid nga naa kay investigator's notebook or notepad or ticklet nga imong suwat didto tanang important details. So dili man tanan kun dili ang mga important highlights or details lang sa imong ginahandle nga kaso, most especially in recording or sketching. So naa na dira importante kay na. So sama kung unsa ka importante diri ato ning i-relate sa ako ni ipuno klasa kay I believe this is very important and needed ninyo may bawan. Sa ako lang as per practice lang nako, dili pa ingon dugay. So kanang gitawag nga kanang dapat naagid tay gitawag nga notebook or journal class. Wa ko mingog maghimo mag-diary, pero same lang concept. Sa ako class akong gi-practice or akong gisuwayan nga daily magasuwat ko sa mga butang nga ako nakatuunan. Sa asa man na, sa music man na, sa relationship man na, sa ideas in life man na, sa financial aspect man na, tanan. Kana makatunan ako. Pero napoy day nga, di ko kasawat kay wala ko, di pa din ko nakatunan, wala lang kayo na ni-struck na ako ba. So, kana day to day nga akong ginabuhat. Na inig-end sa week, ako anang i-assess kung unsa ako mga nakatunan within the week. So dili necessary tanang makatunan ako nga kanang mga sa discussion ako isuta kana lang mga important life lessons ba ako ang gisuwat didto. So makakita na ko lang mo din ako nakatunan nga ni adlaw, mo din akong hunahuna as well as ako pong ginasuwat ako ang goals. So didto ma-inspire ko nga
malimot na bi ako ani, pero mo din akong gisuwat no, mo din akong giunaw na ani nga time or oras no. So nindot kay siya. So sa ako pod sa akong pag-estudyante sa una class, tinuod tamaran man tuod ko nga kanang gitawag na tog magsigdag notebook o libro pero magdada jud kog packet notebook gamay. So tanang important details or topics nga discuss karon as well as ang kanang yung mga lisdan man ako mo kalaban ang isuwat nako sa notebook. Kay mo na ako i-search mo na akong sabton. Kay unsaon pa man nimong sayon kung nakasabot na ka, di ba? Maglangay-langay lang na para ma-remember nimo katong mga lisod may imong kanon. Imo nang i-search. So ina na ako ang technique, wa ko mingog sun-an ninyo pero basin day magamit ninyo nga idea. Okay? So balik ta sa topic. Dapat gitawag na to nga ang investigator's notebook kauban gini kung importante ang pusil sa usa ka investigator or sa usa ka police officer ug ang knowledge niya regarding sa rules of evidence or sa law itself, dapat pod naapod siya notebook. It is very essential and it is very important. Proceed ta. Ari na pod ta sa in taking photograph. It is very important nga sabto na to ang view. So kini class maabot ra sad ta ani sa katong forensic photography ninyo. Pero for the meantime there is attack and onhan man niya. So in taking of photograph, investigating team must consider the following angle or views to properly appreciate the crime scene, such as number 1, general view. These are taken outside the crime scene purposely to show location, direction, and place of crime incident. So kining general view class, kung asa nahitabo ang usa ka crime incident, nya picture na to na gitawag sa outside from the crime scene. Dili sa sud sa crime scene ha. So butang talang sa ang pagsabot ani. Butang talang naay nahitabo nga pagpatay or pagpamusil sa gitawag na to sa plaza. So ato lang specify kung asa sa plaza, diha lang sa amphitheater. So kana amphitheater class mao na diha kanang sa stage ba dapit ba, di ba dako naman naglugar diaron. So butang talang diha nahitabo ang pagpamusil. So kung moingon tag general view imong kuhaon nga picture, so syempre ari ka gawas kung asa na nahitabo. So ari ba kadapit sa may outpost magpicture or sa gawas makita nimo ang tibuok area sa crime scene kung asa ang crime incident ni occur or na gitawag na to nga nahitabo. So ang purpose ana sa general view imo ikapakita adto sa korte pohon ang location sa area or direction kung asa gitawag natong nga nahitabo nga crime incident. Okay? So mao na ang general view, kumbaga kung may general overview kumbaga sa tanan sa area kung asa na nahitabo ang usa ka crime. So yun ran asabton. Medium view. These shots are taken to show the different divisions of a crime, as this view will allow investigators to clearly see the nature of the crime committed. So wait ha, nabalhin. So kini siyang medium view class. Kumbaga sa medium, so kumbaga nanas tunga or mas dool ni siya nga view kaysa kang general view. So unsa may purpose ani nga shots? So ang purpose ani class is para makita ang kanang mas closer details regarding sa gitawag na to nga sa kana nga crime incident nga nahitabo. So para gitawag na to ang gi-state diri ma-identify or mas clearly nga mas klaro kung asa dapit makita ang gitawag na to kung unsa may nature nga crime nga na-commit didto. So kana siya dira class mas closer details, kumbaga ang angle niya is mas closer or kumbaga na siya sa sud within sa crime scene. So dili katong outside from the crime scene, kumbaga na siya diha sa sud. So ipakita ang kini nga angle sa side view, sa kini nga area, sa pikas nga view, sa rear o sa front. So kanaa mo na siya ang diha sa medium view. So sa close up view na, these shots are done to individual evidence or evidences to show that what constitutes the crime and how it was committed. So sa close up view class, mao na ning kanang mga close details, mao na ning diha nga picturean ang individual evidences, mga bala, mga ang kuan kung napa ang biktima, mao na appeal. So I believe kuhaon or ibalhin ra man na dayon, pero picturean pa man na siya. Di ba? Sama ganina, i-taken pa nag-photograph or properly recorded before kolektahon or ibalhin ang usa ka ebidensya. So, mao na siya dira. So sa close-up view, kumbaga ang close details or mas klaro nga detalye sa photograph tanan individual. So kana dira ang purpose ana nga image or picture nga kuhaon is para kung unsa ginantag ma-identify diri what constitutes the crime and how it was committed. So kana siya class ma-apply ni nato mas makapuno ko ani sa adto sa forensic photography pohon. So kana makahimo jud mo kanang naamoy I believe basin semifinals na ninyo na ko ipakandak nga maghimo mo simulation
sa ako kanang tag crime scene photography. So kini ata na nga view, general view na amo ani, medium view, close up view. So magahimo man ni, so gipabuhat sad mi ani sa una sa among time, and nindot kay siya nga experience. And ay ganahan nako nga ipa-impart na sa inyo kay most tanan halos mag-aagi man gid ana. So nindot na siya class nga experience, okay? So karon na namoy background no. So mo to general view, medium view, and close up view. Further, gradual shots of an individual evidence may be taken from a standard position in order to show the relationship of one evidence to another, or how individual evidence is close or far from one another. So gitawag nato kini mga gradual shots o gitawag nato sa individual evidence class, ginagabuhat na siya in order para makita kung unsay distansya gikan ani nga usa ka evidence adto sa pikas evidence, or unsay gitawag nato nga relation ana nila. So, kumbaga, ang crime scene man ko numunay mo istorya kung unsay nahitabo. Tinuod gina. Syempre naman kung sa inyong balay muuli ka, nya kanang katag kayo, hugaw kayo. So kana musulti ginas tinuod nga nahitabo dia, unsam na ang mga tao dia tamaran mo limpyo. O di way tao nga nagalimpyo dia. So inanara kumbaga kung asa nahitabo ang usa ka kwan, krimen, makita ginato na ang crime scene mismo mo istorya. Mobita nang naiuban class kanang mga marunong gyud nga gitawag nato nga muhimo og krimen, kanang mga professional kumbaga nga mga muhimo og crime. Limpyo gina ilang trabaho, kabantay man ang term nga limpyo, meaning nga na nag-investigas mga investigator na class katong mga possible evidences nga makuha or dali kolektahon sa gitawag natog mga investigator, limpyo na kumbaga giilisa na or gilahan na nang gibungkag ang crime scene para ma-mislead ang mga investigators, no? Pero ang naka-advantage lang po di isip investigators natay mga gamit. Kung di makuha sa mga objects or physical evidences, natay mga latent prints, natay mga fingerprints diha nga mga kuhaon, mga laway, mga inana. So magagamit na ta na pohon later sa discussion na to, makakita ta na day mga gamit para ana para makita ang mga latent prints, mga inana. So nanay mga ultraviolet light rays nga makita ang print. So na class makita ang lutop sa dugo if ever wala nay makita diha nga appearance sa dugo sa atong mata, pananaw sa atong naked eye. So naay mga process ana. So dili mabalaka. So kung maro sila mas maro ta. So progressive photography. So which include shots taken in long range, mid range or close range distance. So the following guidelines also in line with taking photographs must be noted by the investigating team, such as number 1, take overall photos of the scene which includes street signs, areas, street lights, location near the crime scene, and identifying objects. So dapat yun nga gitawag na to in taking photographs, dapat no ang usa ka investigating team or ang forensic photographer mismo dapat nato gitawag nga kining na mention diri yan i-follow. So tanan nga important details, most especially kay street signs, areas or street lights, location during a crime scene, dapat iyahan na taken og picture gyud. So may purpose na magamit ra gyapon na para sa gitawag na to, it will serve as evidence also. Kana importante gina siya for documentation purposes pod, usapon na siya. So pictures of every room must be taken through they are not apparently connected to the crime scene. So tanan nga room nga gitawag na to nga possible, no? So it should be taken gitawag na to photograph. So dapat na kanang butang ta lang sa CRMC. So diha sa CRMC nami sa room 205 butang possible na hitabo ang crime. So diha katong mga tapad-tapad niya nga room butang ta lang 204 og 206. So pwede sa to siyang taken og photograph. So naiuban nga mo mislead ibalhin nila room sama sa katong sir, what if nakuha ang ebidensya dito na sa pika sir niya, dira to mo sa kanang 205 ang crime scene na hitabo ko, no? So possible nabe mga criminal nga or criminal, what I mean is mga perpetrator nga gitawag na to nga ibalhin nila ang lawas para may mislead. So so dapat taken sa nag-photograph ang area kung asa possible mga panaka closest contact ana nga crime scene. So kumbaga initiative na siya. So dibot pasabot room 205 ra gyud. So dapat pud apilon sa nang uban. So prioritize lang to didto kay possible i-consider man ang crime scene ang usa ka butang or area kung gitawag na to nga dito ginapalgan ang kung if ever pagpatay na tabo di na gina ditong patayng lawas. So mo toy ma-considered as kanang crime scene, pero naman ay primary god secondary crime scene inana. So ang kanang primary kung asa gina nahitabo ang crime scene, sa secondary class possible nga gi-move or gibalhinan sa katong patayng lawas ba ron if ever nya. Kung mo na toy naabtan sa investigator na hibawan kanang mga salvage day butang ta lang gipatay na diri sa bugo nya, gitagak dito sa taboylan nya, napalgan dito sa
hilit nga lugar or sa bukid. So katuwa dito ikon sa investigator ang ilay crime scene katong bukid, di ba? Pero ma-identify raman sa na dito nga dili dito ang primary crime scene nga naman. Wala man dito ang mga gitawag na to mga ebidensya nga makuha. Tinuod na gyud makuha sa physical body. Pero dito sa area wala kay di man na dito gipatay. Di ba? So matrace ra gyapon na may bawaan ra gyapon na nga gibalhin dai ni. Samot nag ang identity ng tawhana di taga diha, inana ba? So muna madali ra kay na dali ra kay na imbestigahon. So muna dapat ang investigator knowledgeable gid siya. So dapat kamo dikin mo magpatanga-tanga nga naggalngal mo hindi mo maminaw sa klase. Muna inana ka importante no. So number 3, photograph must be taken at least two opposite corners but four corners is better. So dapat ingon tag ang picture or gitang tag angle niya dapat at least to minimum. So dapat picture duha ka angle, front o rear view pero mas maayo nga tanang angle, side, pika side, rear ug front. So para na gitawag na to nga makita gyud ang kanang exact detail diha kung unsa may naa exact location or unsa may gitawag na to nga positioning sa crime scene. Number 4, if possible, take photos from above or ceiling to avoid the possibility of missing any evidence. So, sa ni sir, what if room niya walay atop sa mukat-kat me? So, initiative na mangita kag bangko or kuan basta makita baka take you kag picture, importante na siya. So, follow lang nato ni kay mo ni manual gyud. Number 5, keep a photo log during crime scene processing. So, tanan nga pictures ninyo no. So, it must be recorded and naapod kay copy na. So, for the future purpose of kanang gitawag na presenting that in court na nakay copy daan. So, mana siya. Sketching the crime scene. Hapit mo siguro. Hapit na. Dali ra ni class. Sketching the crime scene. So, in line with sketch, the artist should be able to draw the portrait of the crime scene. So, the same must remember the elements of the sketch which includes the following. So, in sketching the crime scene ha, muna siya mga important elements to be followed. Murag kuan ni kabuok. 5. So, number 1, title. So, this includes the basic information regarding the case as the nature of the crime, the time and the date of the crime incident, and the location of the crime. So, in sketching the crime scene, muna inyo i-follow. Unsa na pag-sketch, dili, din na drawing ra na. Napo din na isuwat-suwat, sir. Siyempre naman. Number 1, inyong isuwat ang basic information kung unsa man ay nahitabo. So, what is the crime committed? Katong 5 W's and 1 H class, it can be applied here. So, unsay time and date of the crime incident og asa na siya nahitabo. So, pwede ra ninyo apply. Andre, what, when, o where. Diba? Ma-apply siya ang tulo, no? Kung nakita ninyo. So, inana. Number 2, measurement. So, this pertains to the dimension and the distance of the relative object to one another. So, connected na siya diri sa class sa katong gitawag na to katong sa mga close-up view bitaw sa katong taking photograph. So, diri pod gitawag na to na in sketching sa measurement tanan nga details katong proper measurement sa from one evidence up to another. So, it should be properly recorded sa ang distance ana. Sunod, essential items. So, this refers to the pieces of physical evidence found at the crime scene. So, tanan nga mga physical evidences or mga essential evidences nga nakuha sa crime scene, tanan. Kung napo kabuk shabu, isuwat napo kabuk shabu. Tanan, basta tanan, isuwat na dito. Kato ma-consider as mga physical evidence or mga tanan nga ebidensya ha. Muna yung mga isuwat dito. So, number 4, legend. So, this refers to the use of words or numbers to represent an item in the crime scene. So, dapat na legend. Kung baga, ang logo sa triangle kay represent na siya as shabu. So, butang tag muna siya legend. So, kumbaga legend guide ba? Para ang katong i-presenta na po sa court class, dali na lang pa-identify. Mo ni pila ka pakiti siya shabu, pila ka kuan sa bala. So, ika rin magbuot na kung unsay kuan. Later on, nato na i-explain what is legend. So, yun na. Basta guide. Muna i-guide niyo kay ba naman siguro mo na. So, number 5, compass direction. Refers to the north direction from when the sketch was drawn. So, when we say compass, ang kanang compass class, nagaset na gyud na siya mo face towards north always. So, kana siya. So, ang sketch no, gikan from yung tag north direction of sketch gyud na siya. In addition, the artist must also prepare a rough sketch and finished sketch. So, unsa man rough sketch? Rough sketch is drawn by the artist at the crime scene containing all the necessary details regarding the crime scene. Ang finished sketch is drawn by the artist for court presentation and is commonly done in the office. So, kining rough sketch class, gitawag na to na, dito sa crime scene,
i-sketch na niya butang talang square type ang area or room. So iyan ang i-drawing dito. So katong tanan nga dili necessary hangap ganang dapat exact gid ang drawing. Bisan pag ipapit-papit na niya or stick ang mga tao diha, ang tao diha ang item. Basta makita ang tanang details nga necessary containing sa tanang nahitabo or naa diha mismo sa crime scene. Muna rough sketch kumbaga og nagdrawing pa ka ba kana sang 'di ba draft sa ba dili pa ang lugom, di pa ang final detail. So wala pa man igintag para kana nga drawing ipresenta nimo sa korte, imo pa man itarong or imo pa nang i-fix dito sa office ninyo or sa kung ma-finalize to nimo. Basta ang importante tandang necessary details na adira sa sketch, kumbaga draft, pero importante na siya. Diri sa finished sketch mao na dira to sa artist, kumbaga finalize na ang katong kung unsa may naa dito sa katong rough sketch nimo. Imo na to i-finalize para ngayon tag limpyo siya tan-aon. Kailangan si kay hugaw imo ipresenta dito sa korte. Dili ba pasabot hugaw buling ha. I mean kana bitang limpyo ang detail ba. Kinsa may wa nakaswag drawing dire, kaswag guro tag drawing dire tanan na. So o di ba una na to lutopan og lugom ato sa nang nipsan, di ba? Kanang mga basic parts lang kumbaga sa una na to i-finalize. So sa rough sketch dili pa siya finalized or draft pa na, while ang finished sketch mao na siya ang final. Pero kining duha puro ni siya same. Purpose na para gitawag na to ipresenta sa korte. Ang importante lang ang mapresenta lang ang katong sa finished sketch na lang kay kumbaga ang finished product man to or ang final product man to sa kung unsa imong gi-sketch. So yun na ka simple. Remember to keep the rough sketch even after the preparation of the finished sketch. Dapat ang katong rough sketch nimo sa crime scene dito nimo ilabay kay mo toy original nga imuhang nakita mismo dito or gidrawing through nakita nimo sa crime scene. So dito ingin dire i-secure gyapon ang copy na bisan pag ingon na tog ang finished sketch na presenta na dito sa korte. I hope klaro og nakuha na. Simple ra na. So kini, sketcher must take note also the type of sketch that should be drawn. Una, so kiniha mo ni mga types of sketch ha nga drawing mo na. Una, floor plan or bird's eye view. So a type of sketch drawn from above. So when we say bird's eye view, kumbaga ang view ani gikan sa babaw. Kung unsay mo kita kumbaga langgam. So kung dire sa room, so sayon na siya sabton walang ko naka-attach og picture no. So kini siya nga sketch makita ang overview sa room. So butang ta lang naa sa katatag room 205. So dili na bubutang kisami na ha, wala na lang na siya. Ang ubos lang ay exact details da kung pila lamisa, positioning sa body, tanan. So kung unsay nakita sa babaw mo na imo drawing. Sunod, elevation sketch. So a type of sketch drawn to show given side of an area. So gingon tag elevate gitawag na tog kung unsay sa gitawag na tog sa horizontal sa vertical lines nga naa diha sa usa ka room. So kana siya diha sketch na nimo. So ang exact details kung unsay positioning measurement ana. Sunod, exploded view sketch. So a type of sketch drawn to show the relationship or order of the whole parts. So kung unsay tanang gitawag na tog sa katotanang mga items nga naa diha or sa area within sa butan ta lang sa usa ka room nga inyohang gina-sketch or area. Ang cross projection sketch, a type of sketch wherein the ceiling and or walls are flattened out in the ground. Kana siya kanang kumbaga class masayon ta ni siya describe kung naay illustration or picture na wa gid ko ka-attach po da. So wa man jud madas time. So possible next meeting kung madaan ako mag-attach lang niya ako picture ani ha. Kay ako pakita ninyo para mas dali siya sayon ra ginuon ni sabton. So kini siya kining gitawag na to nga kana bitang kung yung tag flattened out ang ceilings or wall, unlike sa gitawag na itong elevation, makita na to ang pagbarog sa drawing, kumbaga pina-stand out. Kining sa dress cross projection, gipahigda tanang walls, so may purpose na. Kumbaga, og nag-open, bitaw, i-assume lang na to class na ay box. So para sa kining tanan ha, na ay usa ka box. Kailan mo tag box no? Carton nga square. Kumingon tag bird's eye view class, sa pag-sketch nimo ana, kana ang topmost niya, picture nimo o gidrawing nimo gikan sa kinababuan, makita ang view sa babaw dito sa ubos. Ang makita na to ang view sa ubos dito sa babaw. So makita nimo, muna imo i-sketch. Sa elevation, ang kining gikan sa side, arikas kumbaga sa ubos kung ibutan ta lang nakas angle sa kilid. Kumbaga sa ubos makita na nimo tanan nga side areas ana sa kana imong gi-sketch katong nga carton or sa area. Butan ta lang katong carton or area mo to siya ang katong area mo to carton ato lang to i-assume. Sa exploded view mo to gitawag na to connected parts or ang details ana sa gitawag na to nga areas nga where asa nimo i-sketch. Ang sa cross projection kumbaga ang carton imo nang gibungkas imong gipahigda ang katong mga side niya.
para makita ang sud. So kana ang mga ceiling or gitawag na tong ang babaw sa karton gi-flattened as para naa sa ground or sa so opposite direction na di pasod pagawas para makita nato ang details nga naa sa sud. So mo na siya simple ra na. So in drawing a crime scene, floor plan or bird's eye view sketch is commonly used. So the most common or pinakagigamit gid ang bird's eye view nga naman makita nam gud ang complete details from the above and masayon pud siya subton at the same time mas dali siya gid literal. So however in cases where some evidence was placed in the walls or ceiling, example dress was thrown or hung in the ceiling fan, cross projection sketch is better. So di man gid kalikayan no nga gitawag na to nga na ay ebidensya ko no nga ipangsangit or gipanghang, so mo ni siya kining cross projection sketch ang advisable nga gamiton ana for sketch. So additional guidelines on drawing the sketch includes the following. Una, indicate the nature of the crime and place of incident as well as the name of the person prepare and drew it. So gitawag na to sa in sketching no or drawing no, dapat gitawag na to unsay crime nga nahitabo dira og unsa man place or asa ang lugar nga gitawag na tog ni occur ang crime incident and ang tao pod nga naga-sketch ana. So mo na ibutang na siya. So for better understanding, use of capital letters and numbers are highly suggested such that a capital letters for basic parts or accessories of the place. Muna ni legend class ha. So ang kanang capital letters ni stand for basic parts and accessories of the place. Ang letter B, numbers for individual evidence. So, butang talang na basic parts or accessories to the place, butang talang sala. So, butang nga mo S sa imong legend, butang tang S, standard for sala. S na ni may butang S nya sa gitawag tag pila ka individual evidence mo nakuha dira. Butang talang 5. 5 nya sa legend nimo square, butang talang kung dili na to lisodon, shabu lang, butang talang 5 siya say of shabu. So inana para dali mas klaro ang imuhang kuan niya makita pa ang area. So dapat na kay legend or basihan para mas dali pag-identify and dali pod siya for court presentation. So number 2, indicate the position, location and how objects relate to one another. So mo na discuss na nako na ganina. So use standard symbol while sketching. Use arrow to show the direction and the stairways and be consistent with the unit of measurement such as centimeter, inches, yard, and meters, feet. So dili pwede ang centimeter mahimong meter ha. So separate gina siya. So kana kay bawo na tag unsay measurement, di ba? Nag-agi naman siguro tag kinder, high school. So natay math kay bawo na tag what are the basic measurements no. So kana siya kinitanan nga details din ako ni one by one og explain. So yun naman na subton. So be familiarized with that one lang. So dapat kinitanan nga stated diri no sa pag-sketch, importante kani siyang i-follow nato. So kana siya ato na it must be followed good. So to aid the investigators in measuring individual evidence with respect to any other object or objects in the crime scene, the following methods should be considered and must be used based on the physical characteristics of the crime scene. Number 1, rectangular method. So find a fixed post at the right angle to serve as the base. So number 2, triangulation method. Find two fixed points to the evidence that must be plotted or located. So kini sa kining gitawag na to pag measure na pod sa gitawag na to no sa objects nga naa diha sa crime scene mapalgan. So kini nga mga methods diri kining rectangular, triangulation. So gingon tag mangita kag kining sa rectangular mangita kag right angle. So mangita right angle 90 degrees, di ba? Kung if wa ko masayop. So mangita kag base niya or fixed point. Kung mangita kag fixed point adto ka magsugod og sukod. So sa triangulation duha ka fixed point imo. So duha ka base imong needed. So para sa pag-measure. So kanaram di kutob. Abi na og pa. So diha kutob ang imong pag-measure. So kana it is very important to nga klaro ka sa details nimo kay presenta ba na dili ra ba na para sa imong gitawag na for your own record. So kana magamit na kan tanan nimo kining sa pag-sketch, sa pag-photograph. Kini tanang na mention nato, nagamit pa ni siya sa para investigation pa niya. Nya ang una gyud is para investigahan gitawag na to ma-identify. Kana tungod sa mga evidences makolekta ug makuha, maka-identify ta, makalocate ta sa perpetrator. Nya katong perpetrator, kung ma-identify na to siya, pasakahan na to siya proper case, mao na to siyang tawgon na to siya akusado. So dito kung akusado na siya, pasakahan to siya kaso, i-prove na to nga guilty siya. So unsa may magamit na to, katura pod nga same evidence nga nakuha na to sa crime scene og nakolekta. Mao nang it is very important nga proper ang pagkuha na to or pagkolekta sa ebidensya. Kay igpohon magamit ra gihapon na para na pod i-prove, di ba? Sa katong gitawag na to nga
identifying the suspect or the perpetrator, or identifying the perpetrator, locating the perpetrator. Ang last is to provide evidence for his conviction. Di ba? Importante kina tulo ra na pero mo na pinaka basic. So kumbaga sa pagkolekta kini tanang na mention na to kay bawo na mo unsaon, familiar na mo. So kana tanan konektado ra ni tanan. So kumbaga systematic way gid or gitawag na to investigation no, systematic gid kay na. So failure ana nga nay usa ka part ma-miss, possible gid nga ma-dismiss ang kaso. So kanarang muna nga di kita magpatanga-tanga og naminaw ka karon og nakahuman ka ni nga video, then it's good. Puhon mahimo kang future investigator. So nana kay background dili na ka magtanga-tanga nga mao day ni. So mas maayo nang mangandam na kadaan kay naamang ka diri. Okay? So kana lang siguro for now. Thank you so much class. Thank you so much students no from other school, and sa mga tawo nga nagatanaw ni nga video. Kindly subscribe po if wala ka subscribe. Thank you so much. God bless and bye-bye.